Konnichiwa, minasan. O genki desu ka? Welcome sa akong intermediate course niining akong channel. Hinapon tabay. Kung bag-o ka pa lang nagtuon og hinapon o ka limitado imong kasayuran sa Japanese particles, unsaon pag-conjugate og mga aditibo or basic verb conjugation, ug unsaon pagporma og usa ka Japanese sentence, palihog reviewha una ang playlist sa atong basic course nga naglangkob sa lessons 1 hangtod 31 ug tan-awa ang video lesson nga imong gikinahanglan. Kung okay ra ka, pues ato nang sugdan. Hajime mashou! Niining disuna, tudluan ta mo unsaon pagsulti nga mura kag butangero o yakuza. Nadunggan na nimong klases pagsulti sa anime, mga video games o kas mga TV dramas. Sa miaging lesson, atong gituki unsaon pagpanghangyo o pagbalibad sa matinahurong paagi. Apan karon, akong itudlo ang bali niini. Ang sinultian nga dili matinahuron, ang pagmandar o pagpamugos. Sa Binisaya pa moingon tag buhata o ayaw buhata. Kini ang gitawag og mga rough commands. Pero ayaw kalimti, kini sinultian na dili polite ug ang kasagaran mo gamit ani kay mga taas og rangko o tiguang ngadto sa ubos kanila kung sila maglagot o manghasi. Unahon ta ang pagporma sa buhata na. Ang paghimo ani nagdepende sa kategorya sa verb. Para sa mga category 1 o root-dropping verbs, taktakon ang root ending sa dictionary form ug ilisdan og ro. Kung category 2 o last hiragana changing verbs gani, ang katapusang hiragana sa dictionary form ilisdan ngadto sa e-series. Ug para sa mga category 3 o irregular verbs, ang suru mahimong shiro, ang kuru mahimong koi, ug ang iku mahimong ike. Ang ubang duha ka irregular verbs, ang aru ug da, dili gamiton paghimo og rough commands. Para sa mga detalye unsaon paghimo sa mga basic verb conjugation, palihog reviewha ang leksyon 26 hasta 30 sa atong Cebuano playlist. Ato pong gamiton ang mga verbs nga gitudlo niining mga lisuna sa atong mga ehemplo dire. Alang sa kasayuran bahin sa basic Japanese sentence construction ug unsaon paggamit sa mga Japanese particles, palihog reviewha ang leksyon 22 hasta 24. Karon, atong reviewon tagsa-tagsa ang pagbuhat sa rough commands. Kung root-dropping verb, taktakon ang ro ug pulihan og ro. Panglitan ang taberu nga pasabot mo kaon, mahimong tabero nga pasabot kaon. Pagmandar na kini og dili hangyo. Para sa mga last hiragana changing verbs, kini ang siyam ka klase sa mga verb ending sa ilang dictionary forms. Aduna tay ku, gu, su, bu, mu, nu, ru, tsu, ug u. Kining mga endinga dili taktakon apan ilisdan ngadto sa e-series pagmugna sa rough commands. Ang ku mahimong ke, gu ngadto sa ge, su, se, bu mahimong be, mu ngadto sa me, nu ngadto sa ne, ru ngadto sa re, ang tsu mahimong te, ang u mahimong e. Pag-conjugate og mga category 2 verbs, ang ending sa verb atong timan-an ug usbon kini ngadto sa e-series. Sa mga irregular verbs, dili gamiton ang aru ug da paghimo og rough command. Kini rang pirmirong tulo ang magamit. Suro ngadto sa shiro, ang kuru mahimong koi ug ang iku mahimong ike. Karon mutan-aw tag ehemplo sa tanang klase nga verbs. Ang mandar dalig kaon. Ang mokaon kay taberu, usa ka category 1 verb. Ang pagmandar sa hinapon, hayaku tabero. Hayaku tabero. Ang verb nga tabero giduha nako ka kolor. Ang asol nga parte mopakita sa gamot sa verb ug ang berde mopakita og unsay atong gihimo sa conjugation aron mahimong pagmandar. Ikumpara nato ni sa polite request nga hayaku tabete kudasai. Sa mga sunod nga mga slides, ako pong ipakita ang polite request sa ubos aron imong makumpara sa pagmandar. Ang polite request atong gidetalye og pagtuki sa leksyon 39. Abrihi ang pertahan. Ang moabri kay akeru nga usa pod ka root-dropping verb. Ang pagmandar sinapon, doao akero. Doao akero. Ang polite version kay doao akete kudasai. Doao akete kudasai. Dalig lakaw. Ang mulakaw kay aruku, usa ka category 2 verb. Ang pagmandar sinapon, hayaku aruke.
hayaku aruke. Ang polite request niini kay hayaku aruite kudasai. Langoy, sa di pa kamukaon. Ang mulangoy kay oyogu nga usapod ka category 2 verb. Ang pagmandar, taberu mae ni oyoge. Taberu mae ni oyoge. Ang polite version kay taberu mae ni oyoide kudasai. Taberu mae ni oyoide kudasai. Solte. Ang musulte kay hanasu, category 2 pod. Ang pagmandar, hanase. Hanase. Ang polite version niini kay hanashite kudasai. Tawgas tanaka. Ang mutawag kay yobu nga category 2 pod. Sa hinapon, Tanaka-kun no yobe. Tanaka-kun no yobe. Ang polite request kay Tanaka-kun no yonde kudasai. Basahang libro. Ang mubasa kay yomu. Ang pagmandar sa hinapon, hon wo yome. Hon wo yome. Ang pagpanghangyo, hon wo yonde kudasai. Ang sunod tang ehemplo, kadaghan na siguro nini mo nadunggan sa mga video games o kas mga TV drama. Mamatay ka. Ang mamatay kay shinu. Ang rough command niini kay shine. Shine. Ang polite version, bisag way mosulti ani kay shinde kudasai. So dire. Ang musud kay hairu nga category 2 verb pod. Ang rough command niini kay haire. Haire. Ug ang polite version kay haite kudasai. Haite kudasai. Huwat dire. Ang mahuwat kay matsu. Ug ang pagmandar kay kokode mate. Kokode mate. Ang pagpanghangyo kay kokode matte kudasai. Gamitan ni. Ang mugamit kay tsukao. Ang pagmandar, kore o tsukae. Kore o tsukae. Ang pagpanghangyo kay kore o tsukatte kudasai. Karon ang mga irregular verbs na pod. Minyo siya. Kadaghan na siguro nimo ning nadunggan sa mga TV drama nga adunay gipugos pagminyo kontra gusto. Ang muminyo kay kekkonsuru. Sa mga compound verb nga may suru, ang atong i-conjugate kay ang suru ra. Ang pagmandar ani kay kareto kekkonshiro. Kareto kekkonshiro. Ug ang pagpanghangyo kay kareto kekkonshite kudasai. Ari dire. Ang moari kay kuru. Ang diri di na kinahanglan hubaron kay masabtan naman. Ang atong rough command kay koi. Koi. Ug ang polite request niini kay kite kudasai. Adto didto. Ang moadto kay iku. Ug ang pagmandar kay ike. Ike. Ang polite request niini kay itte kudasai. Karon tan-aw nato ang pagpurma sa negative rough command. Ayaw buhata. Masayo ni buhaton kaysa buhata. Kay ato ramang kabitan og na ang dictionary form sa verb. Mao ni buhaton sa tanang kategorya nga verb para sa ayaw buhata. Isip review aron makakita ka di nagagikan ang negative rough command kung nahinumdum kas na po ka basic verb conjugations, ang atong gamiton kay ang plain non-past affirmative o parehas kini sa dictionary form. Para sa atong mga ehemplo, atong balihon ngadto sa negatibo ang atong mga sentences ganiha. Ayaw pagdalig kaon, ang pagmandar, hayaku taberu na. Hayaku taberu na. Ug sa mas miagi, akong ipakita ang polite negative request para imong makumparar. Hayaku tabenai de kudasai. Kung gusto nimong reviewon ang pagbuhat sa negative request, palihog reviewha ang leksyon 40. Ayaw abrihe ang pertahan. Doa o akeru na. Doa o akeru na. Ug ang polite version, doa o akenai de kudasai. Ayaw pagdalig lakaw. Hayaku aruku na. Hayaku aruku na. Ug ang polite request, hayaku arukanai de kudasai. Ayaw paglangoy sa di pa kamamahaw.
Taberu mai ni oyogu na. Taberu mai ni oyogu na. Ug ang pagpanghangyo. Taberu mai ni oyoganai de kudasai. Taberu mai ni oyoganai de kudasai. Ayaw sulti. Hanasu na. Hanasu na. Ug ang pagpanghangyo. Hanasanai de kudasai. Ayaw tawgas Tanaka. Tanaka-kun no yobu na. Tanaka-kun no yobu na. Ang hangyo. Tanaka-kun no yobanai de kudasai. Ayaw basahang libro. Hon mo yomu na. Hon mo yomu na. Ang polite request. Hon mo yomanai de kudasai. Ayaw kamatay. Shinu na. Shinu na. Ang hangyo. Shinanai de kudasai. Ayaw so dire. Hairu na. Hairu na. Ug ang hangyo. Hairanai de kudasai. Ay huwat dire. Koko de matsu na. Koko de matsu na. Ug ang pagpanghangyo. Koko de matanai de kudasai. Ay ne gamita. Kore o tsukau na. Kore o tsukau na. Pagpanghangyo. Kore o tsukawanai de kudasai. Ay siya pakasle. Kare to kekkon suru na. Kare to kekkon suru na. Ug ang polite request. Kare to kekkon shinai de kudasai. Ay are. Kuru na. Kuru na. Ug ang polite request. Konai de kudasai. Ay adto. Iku na. Iku na. Ug ang hangyo. Ikanai de kudasai. Karon mag-practice ta. Hubaran ning mga common kay nga pagmandar gikas Binisaya ngadto sinapon. Ang Japanese translation atong gisuwat ilawom in English para dali ra nimong mahubad. Unsaon man nimo pag-ingon og patya siya ang imong patyon o sa kalaki. Kare o korose. Kare o korose. Ato ning madunggan sa mga samurai dramas o video games. Ang sunod. Ambina. Watase. Watase. Ang usa ka kawatan o hold-uppers bangko ang musulti niini. Sunod. Tarungag paminaw. Yoku kike. Yoku kike. Ang imong amo ginikanan o maestra, musulti nimo ini kung di ka kasabot. Ang sunod. Paninguha. Gambare. Gambare. Mao ni singgit sa mga Hapon sa paghagit sa ilang mga atleta sa Olympics o sa mga kompetisyon. Pauli. Madunggan ninimo sa mga drama. Kaire. Kaire. Sunod. Guniti. Mote. Mote. Sunod. Daliag buhat. Hayaku shiro. Hayaku shiro. Ang imong among apurado malagmit mo sulti niini. Karon palihog og hubad niining mga sentences nga nagamit og ayaw buhata. Primero, ayaw pagsulti og mga tinunto nga butang. Baka nako to, yuna. Baka nako to, yuna. Pirmi ni istultis mga TV dramas. Ang sunod, ay tanaw. Miruna. Miruna. Pwede nimo isultis mga tao nga motutok nimo. Sunod, ayaw palit og auto. Kuruma o kauna. Kuruma o kauna. Sunod, ayaw katog. Neruna. Neruna. Sultian kanis maestra kung matug ka sa klase. Ayaw pagdali. Isoguna. Isoguna. Sultian kanis imong amo kung kanunay ka masayop tungod sa pagdali. Ayaw pagkigtagbo niya. Niya o sa kalaki. Kareto auna. Kareto auna. Di mo sugot imong ginikanan sa imong nobyo kung wa sila kauyon niya. Atong sumahon ning lisona, atong natukion sa paghimo og mga rough commands nga gamiton sa pagmandar og pagsugo.
Buhata na? Ayaw nagbuhata. Dili ni mga matinahurong pagkasulti, mao nga ang mogamit ani bagsik paminawon. Gamiton nis mga taas og rangko ngadto sa ubos kanila kung sila maglagot o gisapot. Ingon ani pod ang sinultian sa mga yakuza og mga mag-away aron sa pagpanghasi. Ang pagpurma sa buhata na nagdepende sa klase sa verb. Para sa mga category 1 o root-dropping verb, taktakon ang katapusang ro sa dictionary form ug pulihan og ro. Ang category 2 o last hiragana changing verbs, ang katapusang hiragana sa dictionary form ilisdan ngadto sa e-series. Ug sa category 3 verbs o irregular verbs, ang suru mahimong shiro, ang kuru mahimong koi, ug ang iku mahimong ike. Ang aru ug da dili gamiton. Para pagpurma sa ayaw nagbuhata, ang dictionary form sa verb dungagan ra og na. Tinuod kini sa tanang klase sa verbs. Ug diri natapos ang atong leksyon sa rough commands. Maghuwat ko nimo sa atong sunod nga leksyon. Otsukare sama deshita. Kung arisgado kagyud makat-on og hinapon, importante kaayo nga mag-practice adlaw-adlaw. Gahinan gyud nimo og panahon. Kung nagsakay kas jeepney, naghuwat sa traffic, patubang sa trabaho ug naglingkod ra kasakyanan o kaha break time nimo sa trabaho, balik-balikin ig paminaw ug tan-aw ang mga training videos. Tungod kay dili nako matudlo ang tanan, kinahanglan palambuang imong bokabularyo gamit ang libro, internet o app. Aduna ko'y link sa usa ka website nga adunay 2,000 essential Japanese words nga akong ibutang sa ubos. Ang akong video series giplano ni para lig-on ang imong pundasyon sa pag-estudyo sa hinapon. Kaya og kalimti pag-like, share, ug subscribe. Nihongo no benkyo ni gambatte kudasai. Otsukare sama deshita.